Quarantine pass nga gi-issue sa dakbayan sa Sugbo, gisuspenso sugod sa alas 10 kagabi, Ivan. Makagawa sa hinuon ang mga tao sa ilang mga Pinoyanan apan dili sa ilahang barangay. Samtang dugang puwersa sa kapulisan, ingon man kasundaluhan ang gipakatap dinhi sa Cebu City. Ani ang report. To the directive of Secretary Eduardo Anyo of the Department of Interior and Local Government, the Cebu City Government is canceling the validity of all the quarantine passes distributed to the city residents. Kini ang mensahe ni Mayor Edgardo Labilla kagabi isip pagtinaw sa pagkanselar sa 250,000 ka mga quarantine passes nga na-issue sa mga mulupyo sa dakbayan sa Sugbo. Sugod alas 10 kagabi, gipatuman ang suspension sa mga quarantine pass. Ang nasong lakang gipatuman human masuta sa mga sakop sa IATF ID nga daghan gihapong mga tao ang naglatagaw sa dakbayan. I ask for your calm and understanding. Gipaniguro sa mayor nga kadtong mga authorized person outside residence o APOR sama sa mga frontliners gitugutan gihapon nga makagawas. Naglakip kini sa mga medical frontliners, media, BPO, essential delivery and services ug uban pang naapil sa exemption. Gipasalig sa mayor nga padayon nga mutabang ang city government sa katawhan samtang nagpaabot sa subling pagpangapod-apod sa mga bag-ong quarantine passes. Please support your local officials. Updates on the distribution of the new quarantine passes and the process on how to get it will be given soon. Tugutan na hinuon ang mga mulupyo nga makagawa sa ilahang balay basta importante ang tuyo apan higpit nga gidid-an nga makagawa sa ilang barangay. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Disdak. Atong klarohon na nunod sa pag-suspenso sa quarantine pass ang mga tao makagawas sa ilahang mga Pinoyanan apan dili sila mamahimong mogawas ngadto sa laing barangay.